Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, nausab kini ang programa sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing nga magadapit kaninyo ngonta nining tungura karon, nakapagbaluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa kamutangan para mapatalingugan kini makamaturan nga makapagatod kanato ngadto sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo padayon sab nga among gitudlo kaninyo. Kung may mga basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O kumusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalinlain karon nga mga dapit diin usab uban sa mga chapter president nag-abaga sila para sa registration para maialagad kini maong programa. O labi na sa tanang mga kaigsunan diri sa PBCM compound, kumusta kaninyo sa mga kanunay nga naa sa pagtagad sa pagka-PBCM? Kumusta? O atong gipangamusta usab atong mga kaigsunan diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental, no? Kang Brother Jerry Edkila, kumusta Brad Jer? O diri dapit sa Natumulan, Taguluan, Misamis Oriental. O usab sa mga kaigsunan nga ni dinhi sa Villanueva, kumusta kaninyong tanan labi na diri sa Cagayan de Oro City. O dili nato pagkalimtan sa tanang mga kaigsunan ang atong obligasyon sa pagpanglikom alang-alang sa contribution para sa Palas Reconstruction. O nining tungura karon makauban pa ang kauban pang Ebanghelista. Kumusta o kiniusab si Brother Nick Librero nga katambayayong nining urasa sa pagpamatuod sa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O giumasab ako usab nga pangumustahon ang usa ka station manager sa Honey FM dinhi sa Cabadbaran City. Kumusta kanimo Julius Moral? Tungod kay aduna sa naghatag usab kita og isa ka oras nga takna para sa wali sa maong pagpamatuod sa mga langitong lamdag sa kinabuhi o dugang pagpagpahila kaninyo sa lain pang magwawali. Mga kaigsunan, kumusta? Kiniusab si Brother Felix Narte, may usa nga kauban karon sa pagnabayayong pagtuon sa kangaturan og dinilang nato kina makita og madungog mabati sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi og aron dili sa paglangan yatag ko pa sa lain pang magwawali. Kumusta og mayong pagbatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban usab kaninyo nining usa ka takna nga tulumanon sa inyong pagbatalingog. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpaminaw nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlaw Sabado ug adunay matag adlaw nga Domingo sa inyong pagbatalingog. O sa tanan nga mga kaigsunan sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gihimo kini katulo sa usa ka tuig mga kaigsunan mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busag yawag ang tanan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Power Radio. Matag-adlaw kita nga Sabado mga kaigsunan, duha ka hugna kini unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli nini sa matag alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa. O gitagaan kini kinabuhi sa GRM Auto and Motorcycle Parts Trading dinhi pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Look, Villanueva, Misamis Oriental. Ato usab nga gikumusta ang mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ug sa North Cotabato. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan live sa Facebook. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og masubli kini sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna imidya ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube. Kumusta usab sa mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixki di Dipolog Radyo Ronda alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion live sa Facebook makita usab sa YouTube. Ato usab kay kumusta ang mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental?
Ang atong programa mabati dinining maong sibiyan sa B Radio Waikurat FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion ning tagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Ato sab nga gitimbaya ang mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati dinining maong sibiyan sa DYLA. Matagad lang Domingo, duha ka hugna, makigsunan unang hugna, alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon, o mabati ang kadong hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon din dumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati ninyo dinhi sa sibihan sa FM, DXEL, matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang taknas kapunon gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Og nining tungura ato sang kumustahon ang atong mga kaigsunan sa United States of America, Sister DC Ikulihat og ni Lily Patterson og ni Brother Nicky Rimias og sa atong igsuon pod si Primo Insabang og ang atong legal counsel si Attorney Remil G. Carion. O katong gusto nga mupadangat sa pangutana, ipadala ning nakita sa screen nga numero 0917-811-8882 kang Brother Ronilo Mangalos. Okay, Brad Felix, Brad Nick Librero o Reverend ato sa pod nga ipahibalos sa mga naminaw nga ang ato ang mga official nga mga bag-ong basahon sa PBCM atong i-display o atong isunod usab ang uban pa nga mga official nga mga basahon sa PBCM. Available na kini sa ato ang central office dinhi sa PBCM compound basta kuha na kamo og kopya niini. Og pahibalo usab sa mga kaigsunan nga kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia. Ang makita ninyo sa screen kung galantaw ko mo sa live na diya iyang hulagway, tanawa lang ninyo. Ayaw na ninyo kini tuuhi kay gitagak o gi-expel na kini sa PBCM o kung aduna naman iyang gihimo nga mga pamahayag kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa nagdumala nga mao'y kasaligan ang Chief Minister at the same time Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ato usab nga gi-acknowledge ang mga kaigsunan, mga chapter president kaniya uban nato sa studio ug ingon man ang mga kaigsunan nato nga niya karon uban hasta ang mga palace guard. O garon sa pagisgot sa tema mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. O nining tungura karon ang atong pagisgutan mo kini. Ang Far East nga gisgutan sa Isaias 43:5 ug 6. Importante kini mga malamong tigpaminaw kini ang gisgutan, no? Nga gitawag og pagpamatuod namo para makita nato ang lintunganay nga ang Far East nga gisgutan sa Biblia kun halayong silangan. Pero una nato kana susihon sa atong mga pagtuon garon, ato nang pagapangamustahon bradron kadtong mga kaigsuonan sa tanang mga dapit ato mang gipangamusta bradron ang tanang mga kaigsuonan sa kalain-laing dapit. Pero sa kitawag og mga igsuon isip diya sa unod bradron, pero dili lang na membro sa pagkatao sa diri sa sulod sa pagtulon ang PBCM na sila sa wala pa sa pagtulunan bradron o adunay ilang mga pangutana bradron. Okay. Atong gipangamusta silang tanan. Okay, batong basahon ang mga pangalan sa mga nangutana mao kini una Jerby Suaso, Dennis Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha Guhilde Efraim, ang ikatulo si Efren Anino Guhilde. Ang ikaapat mao si Boy Ortiga ug ang ikalima mao si Rigor is Alid Anip dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. O nini karong tungora balikan nato ang atong paghisgot sa atong pagtuon garon sa topiko nga ang Far East nga gisgutan sa Isaias 43:5 ug 6 nga mao kini ang halayong silangan. Pero sa atong paghisgot ni Brad Nick, Brad Felix, Badron. Dili mailimod nga bago pa lang nahuman ang atong mga kauban kanhi Bradron. Pero dili na karon kauban tud kay naglain og naningkamot nagngusab pas doktrina Bradron. Ang atong ipasabot niini mao ang pagtulunan sa PEDM nga ang founder mao si Hermoines Macarayo nga mao pod ang presidente kanhi kauban nga ministro sa PBCM. Kauban niya nga nagtukod nining PADM Reverend
or PEDM mao si Danilo Nakwa. O sa tinod anay mga mahal namong tigpaminaw, kana bitang mo ingon may nga pagpamatuod ni ining bahina, dili ra man na pagdumot kay sa paghunahuna nila bradron nagdumot kuno ta niya. Naman lagi sa basahon sa Biblia bradron sa Episo nga gidili daw kuno ang pagdumot dili pasalupan sa adlaw, dili kini pagdumot. Tungod kay naghisgot kita may tungod sa doktrina ang pagpasalaag dili kana pagdumot, ang pagpasalag mo atong giatod sa katilingban nga dili sila mahitumpawak sa nagpaka-arong ingnon nga sila mao ang original nga katawhan sa Dios nga nagawali sa Espiritu Santo samtang atong ingon nga kanang mga matangas pagpamatuod kinawat kana ang original dinhi kana sa pagtulon ang PBCM. Gani si Hermogenes Macarayo nga Chief Minister, Pundador og nahimo siyang Supremo ron sa ilang pagtulunan, mi konfirmar nga gisugo gyud og gitawag kaming tulo ni Brother Johnny Bagaipo og si Danilo Nakwa nga dili gyud ipabungkag ang PBCM o ipaguba kay kung maglain kag og pundok mao naman ang matanga nga naguba na lugar nimo ang gisgutan nga gitugo ni Master nga pundok ug ang prueba niya na bradron Atong paminawan Reverend ang tingog sa presidente ug founder na sa PDM nga mao si Macarayo kay mao ni ang usa nga mupamatuod nga sa ilang bahin sila gyud ang mahimong katumanan nga nahisalaag na ang mga tao kay nagtugon man ang magtutudlo nga di gyud bungkagon ang PBCM. Paglain nila ang ilang paglain mo'y prueba nga sila mo'y katumanan sa nagbungkag sa PBCM nga gitugo ni Master nga dili ipabungkag. Atong paminawan ang tingog ni Hermogenes Macarayo. Usay gisulting Master, ingon si Master dito unang-una giingon sila gipangutana si Reverend dito og si Danny Nakwa nga kauban ministro si Brother Johnny Bagaipo. Bungkagon ba ninyong PBCM kanana niya na? Bungkagon ba ninyong PBCM? Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa dalion ta. Mato pa dili Master. Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa dalion ta. Mato pa dili Master. Wa na sumpayig Master. Gibalik niya anang pagkagabi kadaghana na nangutanas Master. Bungkagon ba ninyong PBCM dili? Niingon dayon ang mga tao dili Master. Ingon des Master. Ayaw bungkaga ang PBCM kay international ra ba ni. Nga nagpabilin di ay ang PBCM. Pero kay Reb, sa atong nadunggan nga dili gid pabungkag ni Master ang PBCM kay matud pa ni Master ang PBCM International. gitawag daw ako matud pa ni Macarayo si Johnny Bagaipo og si Danilo Nakwa nga gipangutana siya nga bungkagon ba nimo ang PBCM. Tubag daw si Danny, dili Master. Unya ningos Master nor kanay akong pangutana, kumusta man? Nagkuyog man mong mamungkagay. Di ba baligtad mga mahal namong tigpaminaw? At ipangutana ni Reverend, kumusta man Mr. Nakwa, nakatuman ka ba sa imong pagtubag sa magtutudlo nga dili bungkagon ng PBCM? Nakatuman ba si Hermogenes Macarayo? Nga ikaw mo'y nanubay-subay na may ka manubay-subay, pero pag-abot sa takna sa kapanahonan sa atong kabatanon, unsa nakagmatiguang gibungaw na taan ni pamagiha. Musa mo na mga mahal namong tigpaminaw, o para pamatudan, usa-usab bradron nga imong gitawag bradron nga nagpamatuod. Unsa imong tawag ani bradron? Ato ning gitahod og tatay kay kinigod si Aquilino Valencia katong atong gipakita Reverend alang sa mga nagsunod ug naglantaw sa atong live sa Facebook nga dili natuuhan kay gi-expelled na mao si Aquilino Valencia. Ang niyong kog tatay-tatay tahod kay mahilig man gud ni siya magkalo-kalo sama sa kalo nga gikalo ni Pilimon Reambonanza. Dapat lang pod bradron kay magwang man nimo siya di pwede tatayon. Di pod siguro siya masuko og magtatay ko niya kay lisod pag maging kog dudong-dodong niya di mo insulto na kay manghod man ko niya. Nya ato ning gianggaan siya og Aquilino Valencia nga kanang Valencia nabaling siya kay kugi man ni siya manamastamas reference akong apelyido. Matod pa niya sa pagtawag niya nako kana si Juan Pusong Ronilo Mangaloslos. Di lisod magbubalos kus Valencia nga Valencia siya. Lain man di ato na lang gikuan kay tungod aning pamahig pud niya nga mapukot maguni siya siyang mga pagpamatod. So ang iyang Valencia ato na lang gingon nga si Tatay Aquilino nabaling siya. Karon atong pamation kay ingon Bas Macarayo, hustur ba kuno nang gisulti ni Valencia? Bisag asa na kay imong gikonfirmar sa miagi bang Sabado bradron
nga gusto ko no nang giingon ni Valencia gani nag-ingon pa makarayo. Ako gihilasan gyud kog maayog dako. Ingon siya nga ug dili pa kuno ko anak ni Master Bedron, dugay ra kuno ko niya nga Ilang paso? gilampaso. Siya ilampaso. Ikaw sige ka nagkalampaso kabulyaso sa imong istorya na karon atong pamation ang paghisgot ni Aquilino og ni Bedron pa. Instead nga Valencia, nabaling siya kay tungod kay gubot pas lukot ang iyang mga pagsulti niya atong patalinghugan. Okay. Asa man ang Far East nga nimutangan nga gitagna sa Biblia. Kung basahon lang nimo ang kanang libro ni Leandro H. Fernandez sa page 114, gayon ka na sa pagbayad. In Legazpi's time, Manila to having the leading commercial center in the Philippines. In Legazpi's time, Manila to having the leading commercial center in the Philippines. It was the center trade of the Far East. Sa page 114, ang Pilipinas, mao ang halayong silangan. Ang Pilipinas ba? Halayong silangan. O mga pulos dagat? Oo. O mga pulos dagat? Oo. Mabasa na nimo sa Philippine Story by Gregorio M. Ibsaydi ug Sonia Ibsaydi nag-ingon diha sa maong pamahayag nga Philippines having 7,107 island, it is the world largest in our archipelago o group of island. Ang Pilipinas daw adunay 1,000 1,107 islands, it is the world largest in our archipelago. Busa ang Pilipinas katumanan sa gitagna sa nakasulat sa Biblia. Nakita nato mga mahal na mong tigpaminaw nga tungod lagi kay nagisgot-isgot og a brief history of the Philippines. Ato na makita karon kay naman tay a brief history ato ipakita daan doon. Okay. Kini siya wa man gud diha basta ning atong kaakbang na brethren nga nagwaliwalig Espiritu Santo. Yeah, a brief history of the Philippines. Na inyo manang magkaraw-karaw sila og mga wording sa paggamit ni Valencia. Ato ipakita giunsa niya mga malamong tigpaminaw, ma-review man nato pinagi sa pag-display kung giunsa niya sa pagsulti ba nagka-yuring lang in town kay wa man gud diha palihog pag basa bradron sa iyang gipanglitok lugar. Morning i-adisan nato siya nabaling siya kay in town, trying hard in town si tatay Aquilino nabaling siya. Niya morning imong gisulti atong i-review aron nga imo pong mapaminawan sa mga nagtan-aw og makita po nila. Now, pamahayag ni Aquilino nabaling siya. Asa man ang Far East nga nahimutangan nga gitagna sa Biblia. Kung basahon lang nimo ang kanang libro ni Leandro H. Fernandez sa page 114, gingon ka na sa pagpahayag. Mura po atong ato-aton ba? Gingon ka na sa pagpahayag. In Legazpi's time, Manila to having the leading commercial center in the Philippines. It was the center trade of the Far East. Gisubli sa page 114 ang Pilipinas maong halayong silangan. Dinhi pa lang dapita wa na because nang dila mo. Dayon dugang pamahayag mo. Ang Pilipinas ba halayong silangan o mga pulos dagat? Oo, mabasa na nimo sa Philippine History by Gregorio Ibsaydi ug Sonia Ibsaydi nag-ingon diha sa maong pamahayag nga Philippines having 7,107 island. It is the world largest in our archipelago o group of islands. Ayan mo dahil gihubad sa Cebuano na ang Pilipinas daw adunay 100 akaaw lagi usa ka libo og napulo og 7 sa to pa 1,107 na. Wala ka ganina 7,107. Grabe pagkunhod 1,107 na lang. 1,107 islands. It is the world largest in our archipelago. Bosa ang Pilipinas katumanan sa gitagna sa nakasulat sa Biblia. Mga mahal lamong tigpaminaw, Brad Ron, Brad Nick, Brad Felix. Katukang iyang gisulti sa brief history. Brad Ron, kung sosiyo na, naapod sa 114. Pero kung kini nga design nga a brief history of the Philippines, Brad Ron, katukang iyang gilitok, gusto ka itong paggalitok kay wagod siya tao libro. Puros naman na iya kapiing ba, pamati, nya nadugay memorya, di nagkadimao, wala magramar. Mao na resulta pagkuha gyud libro nga ablihan. Nya. Because ng dila.
Unyawa, Unsa ang magkadimao. tinuod nga pagkasulti diya sa mga libro, brethren? Oh, niya atong ipakita, basahon nako ang tinuod yun nga pagkapahayag ning gigamit ni Mr. Aquilino Nabaling siya sa Brief History of the Philippines, Leandro Heriberto Fernandez. Sa page 114 kay sa matud pa nimo Reverend, naapod sa uban nga nining mong libro 110, pero 114 man ang iyang mention ato po di-mention ng 114. Mao ni ang tinuod nga pagkapahayag mga higalag mga kaigsunan. Now, in Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center of the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Balikan na to ganina. Gi-English kunuhay niya. Kana lang ang naka-red highlight rin batong basahon, no? In Legazpi's time, Manila to having the leading commercial center in the Philippines. It was the center trade of the Far East. Wala na center of trade. Yan ang giditso ba? Kaya nabikos-bikos na lagi, nabaling, napukot ba? Nabaling siya ba? O niya, dito sa sunod dayon, Dayon, sa sunod dayon nga, iyang idugang pamahayag po, atong i-display balik, nahimo na lang 1,107 ang instead nga 7,107. muna nga, nagpataka og panggamit mga mahal mong tigpaminaw tungod kay wa may basahon lagi. Mingon-ingon ra ba ni sila ning nahimo na natong kaatba nga mga basahon og referensya pero pagbasa, pagsusi, kagaskas ang mga papel kay diferensya man ang gigamit. Kinopya raman. O kinopya man. Nakaron ang atong susyon, ang atong gisgutan nga ang Far East nga gisgutan sa Isaiah 43:5. Atong dugangan brethren nga kining gisgutan nga Far East nga gitawag og Pilipinas di ta supak brethren pero katong kinaguraw-karaw mo ti atong gisupak nga kini mga pulo gyud pud sa dagat unsay pamatuod brethren. Do na ba kitay libro nga bisag kini nila untang libroha nga iyang gibasa. Kining gitawag og Philippine History. Nga ang nagsulat si Maria Christine in Halili. Okay. Unsay pahayag brethren nga kini bang Pilipinas halayong silangan ba pud ni unya mga pulo sa dagat di kay katong nahimo ng usa ka libo daw og 100 ka mga isla. Wato magkalima, nagkasinayop to. Atong i-display balik ang sistema sa Philippine Brief History of the Philippines katong Cebuano paghubad na lang ayan nato isunod ni para nga makita nila nga nasayop gyud sa pag-mention si Mr. Valencia sa dili pa kana sa panahon ni Legazpi ang Manila daw maoy nagunang sentro sa komersyo sa Pilipinas kini ang sentro sa pamatigayon sa halayong silangan mo na saktong hubad kun nato nang hubaron sa atong pinulungan pagsusi dayon tungod kay ang Pilipinas niyaman sa sentro sa halayong silangan niya gisgutan man sa tagna nga mga pulos dagat. Ang gigamit ni Mr. Aquilino Nabaling siya rin, mao man tong libro nga Philippine History nga gisulat ni Gregorio F. Saidi o ni Sonia M. Saidi. Naman ta anak gyapon. Pero atong gipakita karon pagdugang nga dili lang kay kanang libro mapribahan nga ang Pilipinas nas mga pulos dagat. Kini nga libro. Pag ipakita ni Reverend gipakita pod nako. The Philippine History or Philippine History Second Edition by Maria at i-display Maria Christine in Halili. Ari ko mabasa sa page 21. Because of its central location in the Far East, the Philippines has been dubbed as the crossroads of the Pacific. The country is an archipelago of 7,107 islands and islets. Sa atong pinulungan, atong i-display, mao niyo ang nakasulat. Tungod sa sentro nga lokasyon niini sa halayong silangan, ang Philippines kon Pilipinas, gitawag nga crossroads of the Pacific. Ang nasod, usa ka kapuluan nga adunay 7,000 og 107 ka mga isla og mga pulo. Morning saktong hubad, Mr. Nabaling siya. Dili kay human mo gimension 7,000 niya sa diyang paghubad nahimo ng 1,107 islands. Nakita nato na. Di pa mao ang mga word ba nga gilitok. Mauwawi pud ta ana og natay kauwaw. Mo na moingon Reverend mas mayang lagi pag kuno siya nimo nawagan ni magkadima bisan pa sa pagkutlo pagbasa sa mga referensya. Wa man lagi po libro lagi. Awat-awat raman. Nakaron agig pagpamatod, wa tay supak ba doon nga ang Pilipinas, anian, nahimutang sa halayong silangan. Unya, mga pulo sa dagat, adunay 7,000 o 100 ka mga isla o pulo. Pero kung hain ang tagna
nga gipayag sa Biblia kining nakasulat sa Isaiah 43:5 ug 6 sa Seventh-day Adventist nga Biblia. Palihog pagbasa, Brad Nick, sa maong pagpamatuod. Ani ang nakasulat sa Biblia, ayaw kahadlok kay ako ania uban kanimo. Dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan ug tigumon ikaw gikan sa kasadpan. Ako magaingon sa amihanan biyae ug sa habagatan ayaw pagpugni. Dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa halayo ug ang akong mga anak nga babay gikan sa kinatumyan sa yuta. Busa, matinaw mga mahal lamong tigpaminaw sa gibasa ni Brother Nick, Brad Rune, Brad Felix. Sa nabasa nato, kung balikan nato ang gisgutan, naghisgot diri ayaw kahadlok. Kay dadon ko ang imong kaliwatan. Pag ayaw kahadlok kay ako anab uban kanimo, dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan. Og tigumon ikaw gikan sa kasadpan. May dadon nga kaliwatan, nga kining mga kaliwatan gikan kini sa silangan, pero diin nga silangan, sa bersikulo 6 gingon, ako magaingon sa amihanan biyae og sa bagatan ayaw pagpungi. Gi-highlight na to grade, dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa layo, ug ang akong mga anak nga babay gikan sa kinatumyan sa yuta. Busa katong bersikulo 5, nga gingon nga dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan. Kung tagadiin katong pagadadon nga kaliwatan nga gikan sa silangan, ang bersikulo 6 nagpamatuod, dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa layo. Sa ato pa katong dadon nga makaliwatan nga gikan sa silangan, ang gingon sa bersikulo 6 kay kasumpay man kana gikan sa 5 sa kapitulo 43, dad-ang ako mga anak nga lalaki gikan sa layo. Sa ato pa silangan nga mga anak nga lalaki giingon diyon, og ang ako mga anak babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Busa mga anak nga lalaki gikan sa silangan nga layo o halang silangan, og mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Sumala sa nakasulat sa Biblia. Og ang pagpamatuod sa mnyana nga tungod kay atong nabasa Brad Ron sa referensya, pero pagbasa ni Aquilino Balisang nag-awat-awat, nahimo ng diferensya. Nga ang Pilipinas, mga pulo sa dagat, ug anaa, namutang salong silangan. Gitagna ba sa Biblia nga adunay mga pulo gyud sa dagat, Brad Felix, sumala sa nakasulat sa Biblia? O Reb, sa Isayas, Kapitulo 24, sa iyang versikulo 15-16. Busa, himayaan ninyo si Jehova sa silangan, bisan pa ang ngalan ni Jehova, ang Dios sa Israel, dito sa mga pulo sa dagat. Gikan sa kinatumyan nga dapit sa yuta, nagkamdungog kami og mga awit, himaya alang sa matarong. Apan ako, miingon, nagakaniwang ako, alaot nako. Ang maliputon naglipot. Oo, ang maliputon nagalipot gayud. Busa, sa gipakita sa Biblia, mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsonan, matinaw nga nag-ingon, busa himayaan ninyo si Jehova sa silangan. Bisan pangalan niyo ba ang Diyos sa Israel dito sa mga pulo sa dagat? Nganong koneksyon kini dito sa gitawag og Isaiah 43:5-6? Tungod kay naghisgot og silangan nga halayo, mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae nga gikan sa kinatumyan sa yuta. Kung balikan nato ang bersikulo 15 sa Isaias, naghisgot to atong basahon. Busa himayaan ninyo si Jehova sa silangan. Bisan paangalan ni Jehova ang Diyos sa Israel dito sa mga pulo sa dagat. Sa bersikulo 16 dayon nag-ingon, gikan sa kinatumyan nga dapit sa yuta, nakadungog kami og mga awit. Kumao bisag diya lang tataman, kato ang mga pulo sa dagat nga silangan, gikan sa kinatumyan na nga dapit sa yuta. Busa, relatibo gikan sa Isaiah 43:5 ug 6, ang Isaiah 24:15 ug 16 sa atong nabasa sa Biblia. Puriso, nga mo kini ang tagna. Ug kung doon ay may tagna nga matuman sa halayong silangan dinhi sa Pilipinas nga gingog mga pulo sa dagat, kining mga katawhan karon
mo kini ang mga magawali na sa Espiritu Santo sa katumanan, ang PBCM, dili ang padim, mga mahala mong tigpaminaw. Nga naman, tungod kay diha pa lang sa tagna daan, ang Israel nga katawan sa Dios sa unang panahon, nga ang leader si Moises, gisultihan na daan, nga adunay kapuli kanila. Unsay puriba, Brad Ronnie? Okay, ano ang puriba rin basahon ako din sa Isaias Kapitulo 43, sugod pagbasa sa versikulo 1, ngadto sa versikulo 4, kingon sa pagpayak. Apan karon kini, mao ang giingon ni Hioba nga nagbuhat kanimo, o Jacob, o siya nga nag-umol kanimo, o Israel. Ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw, natawag ko na ikaw pinagis, imungalan, ikaw ako man. Ato lang sang ipos pagbasa timan anta nga nagisgot dinhi nining bersikulo 1 atong i-display, mahigalag mga kaigsunan nga dunay nagbuhat kang Jacob, napoy nag-umol kang Israel. Basi mo kaimog duha ni katao, usara ni, kay kana si Israel ug Jacob, usara na, kay kanang Israel, gikan na sa ngalang Jacob, Genesis 35:10. So doon na gipamulong ang Dios ngadto kang Jacob nga mao na si Israel. Unsa man ang gipamulong? Atong ipadayon sa bersikulo 2. Gingon. Sa diha nga ikaw magaubog sa mga tubig, ako magauban kanimo, referado sa Israel, og sa mga kasapaan, kini dili magalapaw kanimo. Sa diha nga ikaw magalakaw lata sa kalayo, ikaw dili masunog ni ang kalayo mo sila ob diha kanimo. Kay ako siyuba nga imong Dios ang balaan sa Israel, ang imong manunubos. Gihatag na nako ang Ehipto ingon nga imong lukat, ang Ethiopia ug ang Siba nga puli kanimo. Tungod kay ikaw bililhon sa akong pagtan-aw katong Israel nga katawhan ug dungganan. Og gihigugma ko ikaw ang Israel. Tungod niini magahatag ako sa mga tao puli kanimo ug mga katawhan ilis sa imong kinabuhi. Timan anta, mga mahala mong tigpaminaw, Brad Nick, Brad Felix, Brad Ron, nga sa gibasa ni Brad Rone, sa versikulo 4 sa kapitulo 43 gikan sa 1, pero ang 4 mo atong hatag pagtagad unsay nakasulat. Ya balikan ta. Tungod kay ikaw bililon sa akong pagtan-aw, ang Israel may gisultihan na daan sa Dios. Og dunganan og gihigugma ko ikaw. Tungod dinhi, maghatag ako sa mga tao puli kanimo og mga katawhan ilis sa imong kinabuhi. Doon na di ay puli sa Israel badron. Tinuod. Nakaron, tagadiin ba ang mahimong mapuli sa Israel, bradron, sumala sa nakasulat sa Biblia nga imong gibasa? Okay. Balikan tang gibasa kagadinas kaubang ministro ang Isaias Kapitulo 43, 5 ug 6. Pero isugod ko pagbasa balik, Reverend, sa versikulo 4 sa Kapitulo 43 sa Isaias sa pagsusi kung tagadiin ba kining kaliwatan nga kapuli sa katawang Israel. Oh, kay ikaw naman dayon nagbasa sa Kapitulo 43, versikulo 1 hangtod sa 4, bradron. Oh, kining sumpay dayon mo ni atong idugang sa pagbasa kung tagadiin niya. Balikan ta ang versikulo 4 kingon. Tungod kay ikaw bililhon sa akong pagtan-aw og dungganan og higugma ko ikaw, referado sa Israel, tungod niini maghatag ako sa mga tao puli kanimo og mga katawan ilis sa imong kinabuhi. Kunhain or tagadiin maning katawan nga puli o ilis sa katawang Israel muning sa 5 ngadto sa 6. Atong basahon i-display na to, gingon. Ayaw kahadlok kay ako aniya uban kanimo, dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan og tigumon ikaw gikan sa kasadpan. So hain nga pagadadon o puli mahimutang dunay pagadadon nga kaliwatan sa silangan. Kung hain nga pagkasilangan nga may kaliwatan nga pagadadon, mao nang katawan nga puli sa Israel mo nang sa 6. Ako magaingon sa amihanan, biyae og sa habagatan, ayaw pagpugni. Dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa halayo og ang akong mga anak nga babae gikan sa kinatumian sa yuta. Busa nakita nato nga sa bersikulo 5, silangan mabasa dire sa Isaias 43:5. Dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan. Sa bersikulo 6 dayon, kung asa nga silangan, gingon, dad-a nga akong mga anak nga lagi gikan sa halayo. Sa ato pa silangan nga halayo o halayong silangan. Unsay priba niini nga ang gipasabot gyud dinhi halayong silangan, mga mahal lamong tigpaminaw. Kay basig mag-ingon sila nga gibasa man ninyong 5. Nakabasa mo sa bersikulo 5 sa kapitulo 43 sa Isaias nga silangan, pag gibasa ninyo ang 6 na ay mabasang halayo, inyo diyang gisumpay nga silangan nga halayo gikan sa bersikulo 5 lugar sa kapitulo 43. Pero sumpay gina siya mga malamong tigpaminaw. Halayong silangan gyud mo gipasabot niya na.
O kung diskumpiyado kita, doon na kita'y gitawag og Biblia, bradron, nga James Moffat translation. Okay. To prove nga bisag wala na o dili na iapil ang bersikulo 6, bradron, nga halang silangan gyud ang ipasabot diha sa maong basahon sa Isaias, bradron. Okay, Reb. Atong ipakita, ang gisitar mong versions Biblia o translations Biblia, the Bible, James Moffat translation. Nausab kita niya na, bradron, nga Bible nga gitawag og James Moffat para pagpamaton nga wa ta mangilad nagsulti-sulti sa mas atong mga katba nga wa gyud mo. Yeah, basahon na to, Reverend, para sa pagpruiba nga halayong silangan o silangan nga halayo ginabisa di na gamiton ang versikulo 6 sa Isaiah kapitulo 43 daw. James Moffat translation Isaiah chapter 43 verse 5 gingon, "From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you." Mas atong pinulungan, gikan sa halayong silangan dadon ko ang imong kaliwatan ug gikan sa halayong kasadpan tigumon ko ikaw. Busa klaro mga maalamong tigpaminaw nga sa atong tupiko ang tagna sa gitawag og pares nga nakasulat sa basahon sa Isaias, nakita nato nga kining taga halayong silangan mauni ang modala og puli sa dapit sa katawhan nga Israel. Busa tungod kay sa pagpamatod, bradron, tulo kini kamatang nga gitawag og silangan. Atong ma-display nga hain kining tulo kamatang sa silangan. Unang-una ato makita. Okay na, Moni? Primero ang Near East kun haduol nga silangan. Ikaduha naman ang Middle East. Mao kana siya ang kinatung-an nga silangan. Og ang ikatulo naman ang Far East. Busa sa atong nabasa sa Biblia sa Isaiah 43:5 ug 6, halayong silangan gyud ang gipasabot tungod kay pagpuriba sa James Moffat. Makita nato ang Isaiah chapter 43 verse 5 nga halayong silangan gyud ang gisgutan. Og gani bisan pa sa Tagalog, sa maayong balita Biblia nga Tagalog, naghisgot kini ang Isaiah 43:5 og dulong silangan. Unsay puriba, Brad Nick? Palihog pagbasa, Brad Nick? Niya ato lang pagbasahon ang nakasulat sa Biblia sa magandang balita Biblia. Ingon ini ang pagpahayag, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Titipunin ko kayo mula sa dulong silangan hanggang sa kanluran." Bisag diha rata mga mahal namong tigpaminaw. Klaro kayo, ang punto, bisan pa ang magandang balita Biblia, no? Sa Tagalog ba? Sa English na gitawag og good news. Ang gisgutan diri, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Titipunin ko kayo mula sa dulong silangan hanggang sa kanluran. Pag magisgot og dulong silangan, kinatumya na nga silangan. Dulong or layo or halayo. Di man pwede, bradron, tawgon og dulong silangan ang Near East kun haduol nga silangan. Di po pwede tawgon, Reverend, ang Middle East nga dulong silangan. So ang dulong silangan, haom gina didto sa halayong silangan. Far East. Nakita nato. Di diha gitagna nga may kaliwatan nga puli sa katawang Israel. Bisan pa sa Biblia, bradron, nga ginatawag og hiligaynon ang kanunay natong gibasa-basa, bradron. Sa hiligaynon, palihog pagbasa, bradron, sa Isaias kapitulo 43 versikulo 5. Okay, basahon na to niya. Gingon sa pagpahayag sa imo nang gikasitar, "Indi ka magkahadlok kay ako upod sa imo, halin sa malayo nga sidlangan kag sa pinakamalayo nga katundan." Bisag diya rata ang point nato, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, nga kini bang 43:5 halang silangan big kini? Bisan pa sa mayong balita Biblia Catholic Edition Tagalog, hiligaynon og sa Tagalog, klaro, og sa English. Sa Tagalog dulong silangan, sa English Far East, sa Biblia nga hiligaynon Ilonggo, malayo nga sidlangan. Halin sa malayo nga sidlangan. O halayong silangan ang gipasabot na karon. Pag doon ay katawhan nga puli sa halayong silangan, ang gisultihan na daan ang Israel. Sa unang panahon, ang Israel, ang ilag yun nga gigamit sa pagwali, mausiyo ba nga may titulo sa pagkabato. Unsay puriba,
sumala sa Biblia, Brad Nick, og ang puriba nga ang Israel gayud mo ang katawhan sa Dios. Unahon nato nga ang katawhan nga Israel mo gingalan sa katawhan sa Dios, og usab ang Dios niya na mao'y nagtukod. Ang puriba ni Brad Nick, Ani ato lang pagabasahon sa ikaduhang Samuel sa iyang kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel. Og magapahimutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit. Og dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa dautan ingon sa sinugdan. Ikaduhang Samuel City, Gis manggibasa ni Brad Nick Librero atong isunod ang bersikulo 24 sa kapitulo 7 sa ikaduhang Samuel. ato lang basahon, Brad Ron, paling pagbasa, Brad Ron, sa sige. City 24 Niya atong basahon. sa ikaduhang Samuel, no? Okay. Og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Hiuba mahimong ilang Dios. Busa matinaw mga mahal lamong tigpaminaw, ang City G sa ikaduhang Samuel, nagpili og dapit ang Dios sa iyang katawhan nga Israel, nga dili na sila mabalhin pa sa dapit nga adto mabalhin. Pares ba sa PBCM ba, Bradron? Kung ang PBCM katawhan ni Master, mahimo pa din mabalhin adto sa Danau. Dili pwede Aron kay mapadim. ang ihemplo sa Israel gipilian man sa Dios ang katawan nga Israel sa dapit nga dili mabalhin. Sa ato pa sa PBCM pod ang katawan nga PBCM gipahimutang sa dapit kadi pud na mabalhin. Okay naman sa Ecclesiastes 1:9 nga history merely repeats itself, Bradron, sa Bibliang Dabok. Na karon tungod kay di mabalhin, wa na diha sila anang dapita kay di gani ipaguba ang PBCM unya hagas lang nakatunga ang padim. Na karon tungod dining mga bahina mao ni nga ang wali sa Israel maugyod si Hiuba ang maiwali niya na. Hain ang priba, Bradron. Okay, basahon na to. Dini sa Deuteronomio 32:3-4, kay gamantala ko ang ngalan ni Hiuba, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan siya matarong ug matulid. Basa morning priba reverend nga katong katawan sa Dios nga mong Israel, nga diin siya po'y nagtukod niya itong katawan nga Israel. Ang ilang gimantala, wala lain, moro gyud ang magtutukod nga mao si Hiuba, kalakip ang titulo nga bato. Di nakita nato nga mo ni ang wali sa katawhang Israel. Pero sa diyang miabot na ang kapanahunan, mo nang nasa Jeremias 31, versikulo 31-34 nga, dili na itudlo ang ngalan ni Hiuba. Palik pagbasa gyapon, Bradron, kay pabor naman nimo ang Biblia. Okay, basahon na to nga kining pagmantala nga gibuhat sa katawang Israel dili magpadayon nga gitagaan ning kinutuban. Sa Jeremias kapitulo 31, bersikulo 31 kama 34 nga akong pagbasa gingon sa pagbayad. Anya karon ang mga adlaw maabot na nagaingon si Hiuba nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. Mupos ako, nagisgot dinhi nga ang Dios nagbuhat og bag-ong tugon iyang gi-address ngadto sa iyang katawan nga Israel. Kung unsa man ang bagong tugon nga gibuhat sa Dios nga iyang gisulti pag-una sa katawang Israel, mao ni reference sa 34 nga bersikulo sa Jeremias kapitulo 31. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsatagsa katao sa iyang isig katao og ang tagsatagsa katao sa iyang igsoon sa paggingon ilhon mo si Hiuba kay silang tanan na nagpakaila kanako. Bisag diha lang pagbasa reverend kini diyang pagmantala sa katawang Israel sa ngalan ni Hiuba kalakip ang titulong niya nga bato dili din ni magpadayon kay mismo ang Dios nga si Hiuba mo naghimog bagong tugon nga dili na itudlo. Sa ato pa di na itudlo ang ngalan ni Hiuba. Og dili na po di paila ang ngalan ni Hiuba. Sa gibasa nimo ganina, Brad Ron, ang titulo ni Hiuba bato. Mo na nga gitagna nga aduna nay mupuli kang Hiuba. Tinuod ka na. Nga pahalmutang pud ni Hiuba kini nga gisgutag bato sa pamagang. Palug pagbasa, Brad Nick, sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 16. Ingon nini ang pagpayag. Busa mao kini ang giingon ni Hiuba. Aniya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan. Ang usa ka bato. Ang usa ka sinulayan nga bato. Si Hiuba bato. Tungod kay aduna may pag-cut off sa wali nga Hiuba nga mao nay giwali sa Israel. Pero sa nakita nato, doon ay puli sa Israel nga tagahalayong silangan.
mga pulo sa dagat, o kini sa atong nabasa, mao ang Pilipinas. O sa gisgutan, busa mao kini ang gingon niyo ba? Ano karon tagna, pero ang tagna, dili abilidad nga ibutang ang ngalan, Bradron. Gibutang ko dito sa Sion, alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bilihon nga bato sa pamag-ang, sa patukuranan nga malikon, kadtong muto dili magadali. Aduna na gani pasidaan-daan. Nga kadtong muto dili magadali, nining bato sa pamag-ang, nga gipahilo na sa Sion. Nganong kadtong muto dili magadali? Kay kung mahinayak ka, nining bato sa pamag-ang, dili na ka makaadto sa sunod nining bato sa pamag-ang. Kinsa ba ang katumanan, Brad Felix, sa bato sa pamag-ang? Sumala sa pagkatuman na. Diniri rin atong mabasa sa Episo, sa Kapitulo 2, versikulo 20. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan, nga mao ang mga apostoles ug mga propita. Nga niini si Kristo mao ang uluhang bato sa pamagang. Busa klaro nga sa pagkatuman na, ang atong Ginoong Hesukristo mao ang gitawag og bato sa pamagang. So si Kristo morning sa kapananan nga siya na maong nawali niini. O kini si Kristo mao ni siya ang gisgutan. Pero sa gisgutan nimo, Bradron, nga matod pa nimo nga imong gitatay nga si Baling siya. tatay na baling siya. Oh. Tungod kay matod pa ni Aquilino Valencia nga di ra ba siya muuyon sa mga pagtudlo nato, Bradron, kay iyang ipatuo nga siya gyud may mayong laki sa Biblia. Pero pamatud-an nato. Mismo sa iyang baba magagula ang gitawag bitog panultihon. Sa bibig nahuhuli ang isda. Unsay iyang pagpamatod? Si Kristo, imbis si Kristo bato sa pamagang, si Kristo daw founder sa bato sa pamagang. Atong patalingugan si Aquilino Valencia nga nag-ingon nga si Kristo founder sa bato sa pamagang. Mao na to ang payag sa Sakaras Kapitulo 4 versikulo 7, gingon ka na si Zorobabel pangulong bato sa ato ba? Founder. Ang buot gipasabot sa bato, founder. Founder sa bato nga puti. Kaya nga tong Ginoong Kristo suma sa pamato sa mga apostoles, Episodio 20. Kamo mga tinukod ibabot sa patukaran ng mga apostoles, nganini o mga propeta, nganini si Kristo, mao ang bato sa pamagang. Dili si Kristo ang batong puti, kay si Kristo bato sa pamagang. Dili sa na si Yoba, kay si Yoba sa Salmo 18:1-2, si Yoba bato. Ang Biblia naghisgot og tuloy ka bato. Si Yoba bato, founder siya sa Israel. Si Kristo bato sa pamagang, founder siya sa Hudiyo ug mga Hintil. Roma 9:24, kita gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang, kundi gikan usab sa mga Hintil. Hintil o Hudiyo, dito si Kristo nag-founder sa gitawag og bato sa pamagang. Dito si Kristo nag-founder sa gitawag og bato sa pamagang. Tay Aquilino, nabaling siya, tanawa, di, wagin mi masayop sa pag-inguna mo nga nabaling ka kay si Kristo, founder sa batos pamagang. Asa na nga versions Biblia ipamatuod mo nga si Kristo, founder sa batos pamagang? Karon, mo nang giingog, nabaling siya instead nga balin siya. Kay kung isgutan na to ang pagka-founder ni Kristo, dili dia sa pagkabatos pamagang, siya ang batos pamagang, siya po'y nag-founder sa iyang pagkabatos sa pamagang. Sa Biblia, sa tinuod ba doon, diin ba si Kristo kung founder sa bato ba sa pamagang? Dili, founder sa pagtuo, dili kay founder sa batos pamagang. Oh, tay, aki, nabaling siya na ako'y The Voice Bible. Naapod kita ni anak Bradron. Okay. Prob nga, di ta maglama-lama sa pagpanulti. Basahon ako rin nga si Kristo dili founder sa cornerstone, kundi founder of faith. Now, The Voice Bible, Hebrews chapter 2, verse 10. It only makes sense that God, by whom and for whom everything exists, would choose to bring many of us to His side by using suffering to perfect Jesus, the founder of our faith, the pioneer of our salvation. Kinsa man ang founder of our faith? Katong gingog perfect Jesus. Sa atong pinulungan. Makatarunganon lamang ang Dios pinagi kang kinsa o galang kang kinsa na ang tanan. Mupili sa pagdala sa daghan kanato ngadto sa iyang kiliran pinagi sa paggamit sa pagantos aron mahingpit si Jesus ang magtutukod sa batos pamagang. Oy dili man Aquilino Valencia, nabaling siya. Si Jesus ang magtutukod sa atong pagtuo, ang nangunas atong kaluwasan. Nakita nato na
Si Kristo di ay founder of our faith. Dili founder of cornerstone. O nakita na to na nagkaraw-karaw na karon. Unya unsaon na lang na nga matod pa niya ako ning gianggaan si Juan og pusong kay Mga luslos. og mga luslos. Dili nagpasabot tungod kay kwaon nimo sa ihang ngalan. Pusong na. Tungod kay Juan, pusong na. Kung ikaw, dili Juan, unya, nagpinusong ka, naginara-gara ka, nagpaaron-aron nga maing laki, di ba nakita nato, nining gi-expelled? Di ba expelled nga, ikaw magtinahor kapag sulti-sulti, di mao, unya, tubagon, manubag, di ra ba, mutarong, mutulibagbag. Unya, asa man, matod pa ni Ladrone nga, asa man tatay, nabaling siya. Kinsa may naluslos nato rong duha. No. Kinsa may naluslos. Unya imo kung anggag pusong kay Juan, ya basta Juan pusong na kanang nakasulat sa Biblia nga apostolis ni Kristo, pusong puna. No. Nakita nato mga malamong tigpaminaw nga layo ra sa tinuod nga iyang gisulti. Nakaron, tungod kay si Kristo mao naman ang bato sa pamagang, founder of faith sa pagtuo lugar, pundador siya niya. Sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo, ang ilang wali sukod nila, di gid sila muwalig Espiritu Santo, di pud muwali og hihuba. Kay gikat up na gani ang wali nga hihuba, ang mupuli, wali na nga Hesukristo, dili wali sa ilang kapanahonan, sinto diya sa Espiritu Santo. Hay nang priba, Brad Nick, sumala sa Biblia. Niya atong pagabasahon. Sa ikadahong Korinto, saya kapitulo 10, versikulo 13 o 14, ingon ini. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod, nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, dala ang maayong balita may tungod kang Kristo. Klaro nga ang balita nila may tungod kang Kristo, mo'y sukod nga gibahin, gihatag sa Dios kanila. Dili nila lapason kay mo'y gihatag. Karon kinibang pagwali may tungod kang Kristo, brethren. Kay doon na may tagna nga sa panahon pang Israel, doon ay puli nga tagahaling silangan. Kaya ang dapit sa katawhan ni Kristo, brethren, naman na sa Middle East, kining dapit sa gitawag og Israel o sa Jerusalem, brethren. Nabilong ka na sa Middle East, dili sa Far East. Ang pangutana, kung ano na may katumanan nga makatawhan, nga matuman sa halayong silangan nga kini, ang Pilipinas mga pulo sa dagat, ang wali ba nga Kristo mo'y pagadadon diri inig katuman na, brethren? Ang tubag niya na dili Reverend. Tungod kay gitagna na kinis 28:16 ang batos pamagang sa Kristo na ang katumanan. Ang pasidaan dito katong moto dili magadali nga matod pagkaganina sa pagpahayag Reverend kung kanang pagdali mo nang pagpahinayak mo nang pagdali. Di na mahibalo ang tao nga dunay day kasunod pa o kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. O ang prueba nga di gyud magpadayon ang pagmantala sa ngalan ni Kristo nga gibuhat sa iyang mga tinun-an ingon nga sukod nga di sila maglapas. Buti pasabot wa sila magwalig hiuba, di pud sila magwali sa dapit sa Espiritu Santo. Kining Biblia nga gitawag maayong balita nga Biblia Catholic Edition Hiligay noon. Ari ko mubasa sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 gingon sa pagpahayag. Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Timananta sa gipahayag ni Pablo sa akong gibasa nga nagisgot siya nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios nga gihatag daw kanila kanang bugay hatag mana. Pero matod pa ni Pablo kanang pulong nga ilang giwali nga gihatag kanila dili hingpit ug mawala ug adunay hingpit pod nga moabot atong susihon. Hain bagi pahinungod ang pulong sang Dios nga ilang giwali pero matod pa ni Pablo dili hingpit ug katoy mawala ining kabot sa kahingpitan. Siya ra gyapon mo atong pagpahayag dinhi sa iyang sulat sa Roma 10:17 pero sa Biblia gyapon nga gitawag mayong balita Biblia Catholic Edition hiligay noon niya Roma 10:17. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali dili hingpit ug mawala nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa ang wali di nga Kristo mga mahal na mong tigpaminaw di pa di ito mao ang magpadayon mawala pa to.
Busa, kung doon na may mga katawan nga gisulti sa Dios nga puli sa Israel, nga matuman diri sa nasod nga Pilipinas, dili na day magwali og Hesus Kristo. Unsa man nga wali, muning among gipasabot, Espiritu Santo. Katumanan Master Tomas de Eugenio Sr. Nga muni gisunod-sunod o gisundog o gikawat sa padim. O unsay priba, Brad Felix Narti, nga gitagna sa Biblia nga may mga taong magwali sa Espiritu Santo nga kini natuman diri sa atong dapit. Og sa dili pa basahon ang katumanan sa mga taong gitagna nga magwali sa dapit ato sa nga pribahan reveren nga ang Espiritu Santo puli ginis atong Ginoong Hesukristo. Nindot sab. Asa kini Brad Felix nga ang Espiritu Santo kapulis atong Ginoong Hesukristo. Niya atong mabasa sa Biblia nga ang pulong sa Dios, Juan kapitulo 14 bersikulo 26. Apan kung makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala samahan, puli kanako. Busa, klaro nga ang gipadala samahan, mao ang Espiritu Santo, puli sa atong Ginoong Hesukristo. Di kay ang Espiritu Santo mo'y puli, mausab ni ang iwali. Siyempre ba, Brad Felix, nga ang Espiritu Santo yun mauna ang maiwali? Sa nahunang Pedro, kapitulo 1, versikulo 12, o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kung dili kaninyo na nag-alagad sila, diya sa mga butang nga karon, gika pahibalo na kaninyo, pinaagi sa mga tao, nga nagawali sa mayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo, nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga malunda nangandoy sa pagsudong. Klaro nga ang pagwali sa balita, diya na sa Espiritu Santo, nga puli ni Kristo, manang natuman sa dapit sa mong magtutudlo. Mga tao nga magwali sa Espiritu Santo, natuman rin ka mo, dili katong nag-una nga padiim. O ang pagsugod yun sa paggula, sa pagwali sa Espiritu Santo, dili diha sa ila ni Makarayo. Okay, atong paminawan ng pahagi ni Makarayo. Nagsugod sa 1967 sa video clipping, no? Para kang Hermoines Makarayo nga, mismo siya nagpamatod nga, pagka nahugpong na ang magwali, pinanguluhan nato, Bradron, nga, Executive Vice President o Chief Minister, kita gyud ang katumanan, dili gyud kanila. Niya. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali. Din ang trabaho nila sa wala pa, dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw, sa naong sa yuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita, nga kanang balita, pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre, mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM, 1967 na restro tuig 1971, ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya o mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po, gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister, ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mao na ang giwali nato regular, mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. Kaya mo itong gipaminawan ng pahayag ni Makarayo nga nagsugod ay ang pagmantala sa maing balita pinagi sa Espiritu Santo 1967 pa. Sa ato pa ang tagna sa unang Pedro 12 natuman 1967 pa di ay Ang pagpamatik, Pedro. o pagpamatik o pagmantala nga din ang mga ministro nga nagahimo ni Anas pagmantala dunay ni lugar nga leader ang chief minister gimension niya way lain ikaw reverend gipasabot kung mao kung doon na may mutungha Magtimri-timri po sila para sa atong nadungog na o nag-una sa atong programa, Pedro. niya baguhay lang pod nito nga niya ang mga teksto sa Biblia nga natuman na gila pang gamiton mo na atong gi-address nila reverend nga tulis og pagpangawat na kay ang tagna nga natuman na dili na pwedeng tumanon pa pag-usap. Sa mga mahal namong tigpaminaw, among gipanghinaut nga nasabtan ninyo nga ang tagna sa Biblia may tungod sa halayong silangan o Far East nga gisgutan sa Isaias 43:5-6 natuman dinhi sa atong nasod nga Pilipinas, mga pulo sa dagat, magwali og dili na Hiuba kay gi-cut off man og magwali dili Hesukristo og ang wali Espiritu Santo natuman nga sa pagkatuman na dili kay tumanon pa didto sa padim. Mo na nga ato kanang padon sa atong kaisipan nga dili na mao og matud pa ni Brother Ronnie nga mga tulisan o kawatan sa pagpamatod. Miabot na mga oras, sa ngalan na lamang sa magtutulo, Divine Master Tomas de Eugenio Senior, kinang inyong alagad, Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalaw sab
sa kauban nga mga ebanghelista. O giniusab si Brother Nick Librero. O kiniusab si Brother Felix Narte. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.